Nasikop sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group sa National Capital Region ang habal-habal driver nga suspect nga giingong milugo sa 11 anyos nga batang babay sa kasagbutan sa Barangay Kalunasan sa Dakbayan sa Sugbo. Ano ang report ni Alan Domingo? Pagkanaog gikan sa barko sa Pantalan sa Manila, miamin pa ang suspek sa iyang iyaan nga misugat kaniya. Apan dili lang di ay makabanay ang gaatang sa iyang pagkanaog sa barko. Sama ka na lang sa amin, ha? Alam mo na? Ay, sir, ito pala yung Sige, dito tayo sa gilid tayo, gilid. Nag-atang na usab di ay ang mga pulis nga nasayod sa plano nga sa Metro Manila magtago-tago. Gisikop ang suspek sa mga pulis suman gilambigit sa pagpanglugo sa 11 anyos nga babaeng biktima nga taga-Dakbayan sa Sugbo. Right now, ang ating victim ay nasa ospital pa dahil yung bleeding, bleed yung bata. 11 years old at that. No? So, dapat lang mahuli siya at sagutin niya sa batas ang ginawa niya. Sa miaging Sabado, Marso 7, nahuli kampa ang suspek nga habal-habal driver nga gaangkas ang biktima human gilugo sa kasagbutan nga dapit sa Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Gipabalhin pa niya ang bata sa laing habal-habal rider aron ihatod sa ilang panimay ug dayon sibat. Sa investigasyon, gikuha sa suspek ang pagsalig sa bata pinagi sa paghatag kaniya og kwarta. Magkapit bahay sila. So, lagi niyang binibigyan-bigyan yung bata. At the last na nangyari yon is 200 pesos yung binigay niya. Malaking bagay talaga yung ng magulang dito to check on their kids. Samtang gibalik sa Dakbayan Sugbo ang suspek, gidala kini sa Cebu City Hall. Kauban ang mga opisyal sa Cebu City Police Office diin nagpaabot ang mayor o ang ginikanan sa batang biktima. very happy kung saan nahitabo ang atong kapulisan, grabe ka-aktibo. Kaya again, kung nakalaga ka to, ikan sa barko, wala na. Dako kami pasalamat kay atong mayor kay ang katong ato manggong logistics. Pinaspasay man ni siya kay if we miss the chance, kung wala to siya maabti, then probably wala na nato siya makakuha. Dako kayo ang Luzon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.